Gawagin mo eh. Pagtang ko to 22 gabi eh. Sigsugo to 21 ay ay nakos kalibo ko ato. Tama tulis sa di mo. Gawagin mo. Sakit ko. Ako ko kwarta to isa. Eh minuha ka na. Ako jo kwarta to minuha. Basta ka ko mga. Ayaw lagi. Ay lang, go dos. Pwede. Ay lang, ay punta. Lakas na mga. Ay, pila na daan. Ay lang, bantang yaw gyari gid. Kabaw ka, bantang yaw gyari. Singko ang guwa. Ay, singko buwang gawa gini mo eh. Ah, ang dali na pag mo kung sigato sa usas na bantam. Kato, kalibot singa, 1.5. Oh, mo ka tagdas dos ako. Please. Oh, sudanan, balik ko lang ako mabayay. Ay, lagot kaya. Ayun, ayun, ayun. Ay, sige lang. Ay, gawa. Ay, lagot na nay. Ay, sige. Ay, gamit na ito ba? Ah, banta, wala na daw bantay, wala na bantay na, kalala ko tayo eh. Pwede na. Pila ba itong banta, please? Buya. Yung mga nihatan ako na, baligya. Gawa. Kasi, ano ka, ihayat tayo bantan, gabi. Nakibantay ko to, yung mga to, gitarya to. Kaya, pakapin na ba tama? Ako, laban niya dos. Gawa.